Dagan. Ka. Hey guys, nata diri ay kay magduwa sa Kiyo ug kuan. Yuki, magpadaos-os sila diri ay. Wa may padaos nga kahoy diri lukay aon sa nga nang kuan sa lubi. Kanina laman ay pinalit namo para makaduwa sa Kiyo sa Yuki sa snow. Ala! Si Kiyo to ato dito ay miski na diri ang lingaw kanay mga ice diri ay magkuhan ba slide naman nun niya ato dito. Tanan na may duwa diri bi. Okay. Sayang lang na itong gipalit, di magamit. Alas 12 na diri guys. Silang Akiyo to dito atong atuon. Train! Na manon diri sa Akiyo ay naas bunbun nagduwa. Akiyo kang. Akiyo kun only desu yo. Samui. 今はそんな遊ばないだよ。見て乗れてるから行こう。gitu. Mete mama papa akeng. ディーゼル来ちゃったってのは。ねえ。Mas ako man nalingaw ka ni Akiyo. What's nalingaw sa Akiyo? Ay, asa naman to sila? Naraday. Ato na dito sa hagdanan guys. Ato na sa elevator. Kaya man nalingaw sa Akiyo si Yuki. Oy. Nata diri guys. Sakita din sa elevator. Oste akang. Ka. Nine. Push. Iko. Apo guys, diri ay namanggoy ko dito guys ay kanang gasolin. Unsa na si Zoe? Diesel train. Dako iko na. No? Kuko? Wakata. Nata diri guys ay maglakaw ta pa dong station. Kami dira sa elevator ay naglakaw kami lang doon ni Akiyo kasi Papa nagkuha sa sagdanan. Kaya arong di namin magbalik-balik ba kay kung maglakaw kami tulo pa doon sa station, mubalik na pod mi para magkuha sa sagdanan. So si Papa na lamang nagkuha sa sagdanan, ja mo ato sa station, ja kami na lamang ni Akiyo ang naglakaw. Kay gusto man sa maglakaw. Maglakaw tani ba mga 5 minutes siguro pod. Pero sakto ra pud ang idea ni Papa nga si Janing balik sa kami naglakaw diri kay arong di mi magbalik-balik ba. Kay maglakaw-lakaw mi sige miglakaw kapudon sa Kiyo magpakugos ra ba ni kadugadan basta magkapudon na. Nay mga train diri guys ay kay agianan man ni sa train na ay. Nana si Takuya guys ay kanay sa sagdanan ay. Ay Papa. Si Papa ito ay. Hindi kami naglakaw. So, babay tayo. Mas nauna pa si Papa.
nagsagdanan dyan kami naglakaw naghinay-hinay raman noon pud mi kaya nagpaabot ko ba nga mula pa yung sagdanan ni Takuya dyan diri guys kaya na yung mga bike kuhan dyan si Jaka ng parkinganan sa bike kaya nguban musa kayo og train magbike raman muna na bike diri ay puro bike hangto dito sa Tumoy bike din na diri naman yung mga laki ng bike pud mga okay ra di ba ni makawat na lock na kita mo na lock man na nani mga laki ng bike dawa mo pa yung mga wat diri na si Takuya ay mas nauna pa man sa kabot kaya nagsagdanan dyan kami hinay kasi naglakaw ni Akiyo kaligri ani nana si Papa lakaw lang ni exercise po ba dahil exercise again sakay na huy mapiang ka na mo di na day ice cream diri katimaan day si Ja kay gida day siguro sidang Papa diri nga naglakaw sila. Welcome to Minami Matsumoto Station guys na elevator diri guys ay sa una kay wapa na ay hindi naglakaw tagpuntan kog lakaw sa hagdan kami ni Akiyo hindi nagbitbit ko og kuan katong kuruman ni Akiyo ba BB car kana ay sa kami sa hagdan niya pwedeng bugatan niya nakugos po Akiyo ay di ko kalimot atong experience ito hugo man ay mong kamot may lots oy dore kata okay sinana sura katugnaw sa panahon niya nag ice cream Diyos ko Otsuri wa Papa ni Agite. Yata ka ni Papa ang sukli. Ko, give na ni Papa. Papa ay ko. Arigato Papa wa. Mura gyud ko itugno ba mura wa nag snow dire ay nang snow ay. Kakaon ka og ice cream ang bata. Samukunay no akang. Samukunay? Samukunay? Ha? Samukunay? Muragi ko gitugnaw sa QI pero gisingot man noon si Ja tungod siguro sidang gisuot nga init mo gud nang gisuot pang winter jud ba pang snow. Grabe kay sa QI. Ija jung ikauntanan kaman alam may nabilin. Janata dili guys sayo parito kay mag-shopping tag sanina ni Akiyo. Kay naman sa mga nadawat ay Otoshidama. Nata diri guys ay naog kasubos. Nata diri guys, sangki. Naman diri mga sanina ni Akiyo. Atong palitan sa Akiyo sanina kay naman sa mga nadawat nga kwarta hinatag. Datang gamitan sa sanina. Kay ang duwa gipalitan naman sa sidang Papa ug ako ko do gidang angkol gipalitan naman si Jaso. Ang kwarta nga idang nadawat atong gamitan sa sanina. Good morning na diri sa sud guys, mga sanina. Daghan kayong sanina ala nag-sale pa pasiro dati. Na diri nga side guys ay mga sanina sa bata. Kani ay mga tights kay pang tugnaw pa ni Akiyo. Kani mga inani ba kay tugnaw manggod para kang Akiyo. 100 ay 100 ang size. Noon tay tumas diri ba gamay man ni oy. Gamay man ni Akiyo. Mga tinda diri guys ay mga gagmay. Mga gagmay. Rande ka isa ra ka mo gisang gipili sa gipalit pindot man dalhon sa Akiyo mamalit og sanina oy kay isa ra pilion alam ko ri ba nuni daw sa Akiyo ay nagsakay-sakay pa dong dito sa mat guys ang mga futon ba nag-apapil kog papalit ay ito diri guys ay mga kuan, mga pangtugnaw ba? Pangtabon ang dito tugnawon. Natagag na sa Akiyo, nagkiat. May nabayran na to guys ay kulang ang kwarta kang Akiyo, itsimang ra. Lapas tong gibayran kaya daghan kay ko pamunit pod.
Bahalag magsige kag panghugot basta kay matabang kag panghipos. Na, bahalag wa kay ipok. Basta kay ang hipos. Doko. So. So, こっちかな？ So, 違うだよ。これは違う。そう。これとこれでこっちかな？違うです。これこっちかそうそう、乗り物こっちです。な？これこっちかそう。な？電車は OK 電車はどこ？電車。こっち？これそれどこ？こっち。じゃあいいよ。捨てて。終わった？まだだよ。Sige. Diyan buwate. Na. Kana tanan ni pasud na tanan. これ何？ Crystal. Ida man gid buo. Balik po sa kipus. ある虫探してもいいんじゃない？ Ha? ある虫。 Ano yan si? ある虫って。 Diyan こ mo. れじゃない？ある虫ってこれ。 Aw これ mo パン sige. ダとライオンと魚だよ。 So da ni. Amo sila ni. Kani amo siya nga. Wa mo po kayo こっ lagot. ちにもある虫いるよ。蝶々に。 それちょうちょだよ。ちょうちょあ、そうだね。ちょうちょはアモシからね。これもある虫。うん。これはアヒル。Oh, so good dyan. Medyo pa sa kiyo ka, kaila patan. Kaila man ko, pero ang Nihongo ba, ang Japanese term, ako kay bao.